Christmas is in the air. O karong gabi una, we get to know a man who has served the Tagomeños for more than 18 years as a public servant. I-welcome na to sa atong Tagum Talk Studio ang atong inhinyero sa konseho, a good friend of mine, Engineer June Coquilla. Ay, daghang salamat sa opportunity no para i-share nato ang atong life, atong services, a contribution of Engineer Coquilla sa atong syudad sa Tagum. Dili lang sa syudad sa Tagum, kung dili sa tibok Pilipinas isip professional as a civil engineer, and sharing also my life also to the Asian countries, being one among the discussant sa ato ang gitawag og mga environmental Yes, programs Cons. sa atong syudad sa Tagum. Mga kaigsoon ko Tagomeños, daily pa na maoha, pasilip pa lang na sa among discussion nga mahita mo with Councilor Coquilla. And this time, Cons, kumusta hon sa taka? How are you today? Kumusta ka? Good. Always busy si Engineer Coquilla tungod kay tulumagod ka major committees. Ang ato ang gi-lead no. Yes, Una, karon. ang chairman ta sa Committee on Finance. Yes. Mamahimong common fixture si Engineer Coquilla sa City Hall because of the Committee on Finance. So, pervasive si Committee on Finance. Tanang mga offices mosulod siya. Muli giun sa pag-implement sa mga plans, programs, and activities sa Oo. syudad sa Tagum. And secondly, chairman ta sa Committee on Environment. Environment. So daghang kitag mga project proposal para ato ang madugang nga pundo para ma-develop jud ang ato ang syudad sa Tagum. So leading city ang Tagum City Opo. in terms of environmental management. O ang lastly ang tulo nga committee, ang Committee on Public Works, so Wow. known as Committee on Infrastructure. Infrastructure. So responsible ta for crafting and a resolution or ordinances relating the infrastructure development sa tuwang syudad sa Tagum. Amazing, no? Grabe, busy kay kakosto, pero karon gyatagan jud minimog tayo makipaghimamat sa mo. Always man kay pag ang busy people has always the time. So meaning to say, bisag unsa ka busy nimo basta gi-dedicate nimo on that particular time para na niana. So dili jud mamahimong ma-miss out nimo ang mga opportunities, engagement sa public. Yes, priorities jud. Cons, salamat kayo ha kay gi-prioritize jud nimo ang Tagum Talks. This time, Cons, daghan kay mga Tagomeños ba nga natingala 30 years in service. Pero grabe mo ra man kag 30 years old. Unsay sikreto anak, Cons? That's the secret of my life. Pero if we have to again to read medical mga medical say for example literature dito naman makita nga Yes, secret Cons. day para mamuubos ang imuhang Edad. di ba? Mas you look younger, kinahanglan jud ta makaon jud ta or mo take ta og collagen. That's the secret of Engineer Coquilla. Collagen? As in tinuod da, Cons? Yeah. Oh. So we have to again look deeper on some of the literatures na naon nimo. Sigurado jud moingon jud na, mutug-an jud na, mo direct jud na para so that you look younger Oo. as Engineer Coquilla. Wa- Relative term man ang younger. Kung si Engineer Coquilla Pero- i-pair nimo sa 70 years old, si Oo. Engineer Coquilla young. Diba? Wow. But if you paired me to much younger sa kuha lang ko once young lang. Sila look younger. Yes, noted na ha. Mga kaigsoon ko Tagomeños, noted na to ang gingon ni Cons. Collagen, mo rin sikreto. This time, Cons, kumusta? Kumusta ho na to imuhang backstory sa imong life as a young Engineer Coquilla? Okay. Nga Daghang mga nagpuyo- challenges. Mm. Daghang challenges ang life ni Engineer Coquilla. Dili lang kay Engineer Coquilla, the whole family. Mm. Coquilla family. We started here, migrated from Bohol. Yeah, Antiquera, Bohol. Bulanon. I was raised and born in Bohol, and we migrated here because what they said before was that Mindanao is the land of promise. Oh. So nag-anhimi din That was year, And kano sa Cons? on the very beginning, my father came here 1957. Oh. And together with then Mayor Governor Yayong Himintisa. Okay, Mayor Himintisa was considered as the brother of my mother. So mo na ang i-trace na to ang roots na niya na. Then yan hita niya sa ato ang pagdako diha ko nagdako sa mangga.
Gitawag ng Oo. mangga kanang Cosmo or kanang lugar sa Kap dapit Yes, na Cods. ay tulo ka dagko nga punuan nga mangga diha. Oo, yes. So Makita mo pa nang nato hangtod gitawag og karon. mangga tungod sa pinakadagko nga mangga didto jud mi nagpuyo. Wow. Nya in front of the house of then Mayor Yayong Himintisa. Mutisa. Nya then didto ang mga challenges kay gamay naman jud kaayo pud among balay. Walay portahan. Nya makahinumdum ko nga bitayan lang na siya og string, nya butangan og botilya Kay para matingog pag oo, may musulod. sa tanduay. Oo, nya, oo. sa Darigold nga gatas kung naay tao mo sulod mo tingog-tingog so Oo. ma-alarm ang nasa sulod. That's my life. Wow. So duha pa mi ato. Nya 1972 we transferred to Rizal Street. So we were called as Rizal Boys. Wow. Kaya Laji kami man tawag yun ang pa mga no. pioneers dito sa Rizal Street. Mga At the batang back, Rizal. Specifically, Mm-mm. at the back of the karon is Rural Bank. Rural Bank. True Bank na karon. Mm. That's the original one. Original yun na siya. Dito mi nagdako. Nya with proximity man ta sa munisipyo, kay munisipyo mo Oo, oo, oo. Basta pagka summertime, mahinumduman ako, grade 4, grade 5 ko, ipaagtuon ako sa akong father, kaya akong father is a policeman. Yes. Was a policeman. Pagtuon ako niya, padutihon ako niya sa motor pool sa munisipyo pa. O niya, patabangon ko, ako'y helper, ako'y akong i-acquaint ko nila sa mga different tools, Mm-mm. mechanical tools. That's the life of Engineer Coquilla. Hangtod nga, na-train ako at Masanay early ka. age. So mo to ang ato ang kita. Sa elementary, in my elementary days, kami ang mga first graduates sa Rizal Elementary School. Kay originally, kana siya way back 1972, si Engineer Coquilla na grade 1 diha, Mm-mm. nihila ko. Kay wala na ko makita akong pangalan. Sa section Mga 1 enrollment, up oo. to section 10. So 12 sections man inga na kadako sa una. Yes. So pag tanaw na ko, di na ko makita kung pangalan hila ko niuli ko sa balay kay duol man ang balay. Gipangita na po na ni tugan nga amo ang room na dito sa Rizal. So si Oo. Engineer Coquilla was the first valedictorian Sa Rizal Elementary. School. Wow. So that's my life story. Amazing. Onya, pag high school, so ang orientation sa akong father, kaya ni-graduate man siya trade school, gusto siya nga ma-eskwela ko sa Tagum National Trade Right. School. Mm-mm. Onya, akong service ako na bike. So, at 6 o'clock, kinanglan mo, abot na ko sa Tagum National Trade School. Sa akong una-una, layo Oo. na kayo na sa una. Pero pag gunit na ko sa akong dughan, nahabilin day akong ID. Balik na po ko. Balik na po. Sikad, uli sa balay, kuhag ID. Pero pag abot na ko sa eskwelahan, wala pa ko malate. And that's my life. So, mo to ang Grabe. atong muna. Onya, during that time, swerte, kay rare man kayo mga babae sa Tagum National Trade School, tagsara jud kayo mo pa-enroll. Why? Grabe mo good physical man good kayo dito. Oo, mao gani Di daw. ba? So physical. So dito ko na train. Niya pagka kaloyan Mm-mm. with strong determination, si Engineer Coquilla was the only honor student in our entire graduating class. Oo. Ako lang ang nagvaledictorian, walay salutatorian, why ni qualify sa other. So Wala that's ning the sunod. life of Engineer Coquilla. Wow. Yeah. Na-offer ang University of Bohol pag-college na ko. Full scholarship sa University of Bohol. So dito ko nag-enroll. But before that, akong gusto, because of my father nga militaristic, Mm-mm. ayun siya nga mag-PMA ka. So Sundalo. nag-entrance exam ko sa PMA, nipasar ko. Pero nihila ko. Why? Oh. Ano man, dili ko gusto malayo sa family. Yes. So, ni-decline ko to enter sa PMA. Mm-mm. Ni-agto ko sa Bohol because dito man pod ko nakita na ko ang bonding of the family na dito. So, dito ko sa Coquilla side. Sa Himintisa side, dili kayo mi close. Pero sa Coquilla side dito. Dito So, dito ko na-train og handicraft. Kaya ang Antequera, Municipality of Antequera, that time, until now, basket capital of Bohol. So dito ko na-train on craftsmanship. All types of bamboo craft, Opo. na engaged na ni Engineer Coquilla. That's my life. Pag human,
Nag-invite sa kuha ang isa sa professor sa Cebu Institute of Technology University for a scholarship gihapon dito sa CIT Cebu. Mm-mm. Ang pinaka-challenging moment to kay wala pa koy ka puyan dito. Oh, mas lisod bi ang life Ay nag-offer sa kuha sa ka-Chinese Mm-mm. nga dito ko magpuyo pero working student, Yes. di ba? Working. Do libre ko sa matriculation and everything. Nya tungod kay trade school graduate, Oo. murag at that time comparably si Engineer Kokila may man pud ma-drawing, exempted Mm-mm. ko sa drawing. Nya daghan po ako mga classmate nga magpa-draw Magpa-draw. sa kuha para maka-comply sa requirements. Mm-mm. So murag makakwarta-kwarta gamay si Engineer Kokila. So mo to mo naka-save nako nga save palit og shirt, Puy-an. pantalon. Mm-mm. Nya morning sayo ko mata. Yes. 3 o'clock mata nako. Washing nako sa kotse sa ako ang boss, akong amo, Oh. which is Chinese. Niya yung paborito kay Iro man, Mm-mm. Doberman. O Doberman. So, amigo kay na akong Doberman, ako yung tig-groom sa Doberman. Yes. Ganahan siya sa kuha. Pero, pagka-afternoon, kinalan muli ko. Pag human ako paniod to, isolve na nako mga 5 na pulo ka problem sa libro. Mm. Solve na ko. Pag mag-solve, ni Engineer Kokilya, i-compile na nako. Wow. And later, na human ako solve entire book, ako nang gi-compile natong mga solution of the problem sa libro. Mm. Humana ako ang kwan. Ingana. So, meaning tanaw na ko, dili man busy sa kong pamati. Kay pagkagabi, pag uli na ko, mag-tutor pa dyo ko sa anak sa ko ang Amo. Mm. And that's my life. Until sa time namatay siya, nag-4th year ko, so nag-transfer na ko og puyanan. Mm-mm. Pero daghay nang utana, bisag amo ang mga neighbor o gatong mga friends sa akong mga Sa amo. sa akong father. Mm-mm. Utana, boy man akong father. Mm-mm. Siya, pila po'y allowance gihatag nimo kang junior? Sa kuha daw. Oo. Ingnon niya 300 pesos raman na. In 1 month, for 1 month. For So, 1 month. piso ang itlog, piso ang kanon. Solved na. Solved So na. that's my life. Sana. Sa college days Sa ka college days. So, grabe man ang competition sa mga schools that time. Swerte po nga Dean's Lister si Engineer Kokilya na imong cum laude. Wala lang ko mo qualify sa higher because of residency requirements. Mm-mm. So, Yes. gitagaan ta og Special Academic Award sa university. Kay ang atong grade is muhilak man ko maka-grade grado kog 95. Mm. Muhilak ko. So, nadyo kay standard nga grade Oh, cons. magto pa ko sa kuang instructor sa akong professor, sir, pwede ba mo retake? Mm. Yan naman, nala ko'y gamay nga sipiat, sir, pag-consider sa pag-compute. Yeah. By computation man. So, pag, yun niya, sige, go. Tagaan ko niya exam, mas Mm-mm. harder pa. Mas ato lisod. nga. So, makuha man ako. So, di ko niya tagaan og 100 nga grado. Tagaan lang ko niya 98, 95. Kasagaran 95, basta retake. Pero first take, pwede ka na tagaan og 98. And that's how stringent ang requirements and how they will rate mga estudyante Tinood. sa Cebu Institute of University. Kanang CIT manggod is known sa whole Philippines nga the Mapua of Visayas. Mm. So mao na siya. So tanang mga engineering field na dito. So that's my life. Grabe, cons. From Tagum to Cebu to Bohol. Grabe mo experience no. Ang kalisod, naagian nimo, ang struggle, kalisod naagian pod nimo. But unsay mong na-learn ato? Katong nga mga experience. Number 1 is discipline. Number 2, kinahanglan na jud kay time management. Time management. 1-1. Ako mga classmate karon na mahimong governor sa laing lugar, Mm-mm. nahimong mayor, pero sa ilang panahon pag eskwela, ako baya ang mag-share sila. Kaya naman gud may murag sharing session, Oo. how to solve the problem. Ana. Kaya ang advantage tong ako ang mga classmate nga kanang they have kuan sila ba? Taas sila sa ilahang family background. Mm. Makasolve sila using the method of checking computer na. Mm. Pero pag Advanced na sila. Pag first year na ko wala pa calculator, slide rule. Oh. Wala calculator. Pero pag later na months later, nag-introduce na ang
calculator. Mo na siya ang kuan. So sa imong time pa jud wala pa jud calculator. Naan na pero sa amuang hunahuna sa una murag mahal. Mahal makapalit og Mahal. calculator sa unang And panahon. my first calculator nga programmable, I still save it. Unsay brand ana cons? Still Casio. Wow. Casio. Pero Antod mga karon. programmable calculators, maka-perform man na siya kung sa gusto nimo. Mga repetitive nga mga calculations, di na ka kinahanglan magbalik sa first step to last step. Kay repetitive entry na lang magkag-entry of numbers. So that's my Life. story pagka-college. So pag human ako take og board Yes, exam, cons. that was EDSA Revolution. Oh. EDSA Revolution. Dito mi sa Manila, walay board exam nga diri sa Sa Davao. local lang, oo. Unya ang exam sa una is tirada jud. Meaning to say, kung na a certain problem, solve yun na niyo mo manually and Yes, show your manual. solution. Show Show your drawings and everything. Di pero karon nga shade na lang. Multiple choice na. So, pag human na mo take og board exam, we thought nga di madayon ang board exam, pero Pinay- later EDSA. ni padayon. Niuli ko sa Tagum at arrive here in Tagum at 12 noon. Pagsakay na kog barko, abot din At Yes. 3 o'clock in the afternoon, hired na si Engineer Coquilla Wow. as teacher sa Tagum National Trade School. Hired na dayon ko. 12 noon of the same day, pagka 3 o'clock, hired na ko as an applied mathematics teacher. So dito mi nakita sa ko ang wife. Kay mathematics teacher man siya. Ateneo graduate, mathematics teacher. We shared one room. Morning siya magtudlo. Yes. Ako afternoon, pag-uli, sabay may pag-uli. Kasi may magunit siya yabi sa susi sa morning. Pagsakay tapad mi sa tricycle, na may spark. Murag dito nagsugod. May spark. Oo. Dito dito na-develop, di ba? Wow. So mo nang story nato, murag love story. Di ba? Cons, istoryahan na to na ang imong love story later on. But this time, nga nung gipili nimo ang engineering? Ngani. Ang cousin was as mechanical engineer. Nasiya sa NASA. Wow. Nasa sa Massachusetts Institute of Technology. O niya, mechanical engineer. Niya, that time, sulat-sulat pa lang man. Di ba? Ngayon Manual. Uncle Boy, kumusta? Anak man na siya. Mupadalag sulat. Niya, dugay mo abot. Niya, mamiss pa na to basahon, di ba? Tinuod. Mo suggest na sila unsa maayo. Kay ang civil engineering field is the mother of all engineering. So tanan nga mga sub courses na gikan sa ang main attribute niya sa engineering si civil engineering. Nag-branch out na into sub engineering. Sub-engineerings na. So mo na nga dito ko kay generalist man si civil engineering, nag-civil engineering. So, mo ito yung gikuha. Nagtuo ko nga ako'y classmate dito. Ako'y kaila. Kay because of the training we got, that time taas pa man kayo ang kinahanglan Ang process, more on security conscious ta. Oo. Itaparan ko og isa ka estudyante. Yun siya nga kaila man ko nimo silingan ta. Wadyo ko mutugan nga silingan mi. Later na discover nako nangutana siya to nako check nako nga amo dayng never. Pero nag-transfer sila sa Cebu. Cebu na. Dito yung nagkita. Mora to akong first nga amigo. Na friend, oo. Amigo. Ana. Kay akong nahinumduman, ako'y tigtulak og kay iyang father it's namangod sa highway patrol. That time elementary mi. Ako'y tigtulak sa iyang tarak-tarak. So dito na ko ma-remember ba, uy mo din ako ang ginatulak kag tarak-tarak pero maghila ko. Oo. Kanang dako na ko kalipay nga makasakay ko ato iyang tarak-tarak nga murag yung truck, Oo. di ba? Kaya mo ang tarak-tarak sa una, kana ramang lata sa Alpine. Nga gihimong ano. O niya na ipalo-palo, lingkuran na mo duha ka lata, Oo. mo na nang sakyan. Amo ibalhin-balhin niya. Pag-abot na po sa tumoy, balik na pod. Oo. That's my life. Ana, mo na ako i-share sa inyo. So, Yes. pero in spite of the challenges, na surmount na tong challenges niya, ni excel gamay pod at relatively si Engineer Coquilla in the field of civil engineering because si Engineer Coquilla
mooy pinakauna nga civil engineer sa Tagum nakapatukod og pinakataas nga building sa Tagum. Which is Ang ang Land Bank building. wow. Mo nang first nga high-rise building din eh. And the computation is manual calculations, not on computer-aided design. So, mo lang po na ang ato ang ma-share. So, miming mo, that's the living testimony o testament nga moingon nga this is the result of the design of engineer. Tinuod. Until now, standing strong gyapon siya. Grabe cons, imong kinabuhi puno og problema, puno og solving. So wala po ka na sa imong self kapuya na ba ani puro problem solving, puro computation ang imong life ba? As mas malipay ta. Mas malipay Why? ka. Pag mahuman nimo gud ang isa ka task, nasolve nimo isa ka libro, nasolve nimo tanan. Mangita pa kag laing libro nga solve. Why? Because you are used to that. Ana ba? So, Naanad nisulod ka. no, ni-shift ko sa politics. Sa kung huna-huna, nakabasa mo gud kog isa ka manuscript. Nga unsa man gyud purpose of a person of his life. Yes, Unsa gyud po, purpose cons. of my life in this world. Ana ba? So, nag-ingon isgot siya dito, duha lang daw kabutang ang mga katuyuan natong tanan nga nabuhi ning kalibutan. Yes. Number 1, nga mailhan sa iyang maayong kinaiya o maayong panerbisyo. Ikaduha, mamahimong nailhan kay nadato. Di man ta kaya ng nadato, diri na lang tas nailhan Nailhan. sa maayong panerbisyo. So mo nang motong na ka-anchor akong life ato. Yes. When I read some of mga articles about story of life. Life pod. Like, nabasahan ako ang life ni Galileo, ni Aristotle, ni Einstein. Kapila na siya nahagbong. Yes, na fail. Pero na-failed. Pero nga naman siya may giila na to hangtod karon. Hangtod karon, di ba? Yes. Still ang tinuod. principle that he discover still applicable karon. Karon nga days. Mo naman yan, law of nature naman na siya. Tinuod. So that's how niya dayon ni sulod kog politics. Yes, cons. Kanang gusto mahibalan sa mga tao ba nga. Kanang from being an engineer, unsay nag-tie up sa imo sa pagiging public servant? Ganong naabot ka na? We were the first elected city official. Oh. Way back 1998. 1998. Kay sa cityhood sa Tagum, kinahanglan mo elect na ta og new set of officials nga mga city officials na. As a city na ni siya, cons, As a no? city. Kay from 1998. So that's March 7. Ooh. Kay pagka March 8, so there were debates. Karon sa aman yun mag-celebrate si city sa iyang cityhood. Oo. After ba sa plebiscite or during the time nga na Ano na jud siya, set announce ang na, election for the cityhood, ana ba? Mm-mm. So, mga challenges is kung una kay president man ko that time of Association of mga Civil Engineers whole province of Davao del Norte and Compostela Valley Yes, before cons. tawag Davao de Oro. So isa pa ka chapter. So dito na ko nakita kay sikog attend Sa as a non-government organizations mga about participation of a non-government organization sa mga inspection of mga infra projects. Oo, yes. Ako Dili may- pa ka counselor ato, cons. Dili pa. Mm-mm. So ako yung ginapadala. Mm. So dito na ako na-appreciate ba. Unsa day ang mamahimong konsihal Mm-mm. o niya usa ka engineer para mamahimong mo transform ang Tagum City from Into municipality to A city. That time dito po na surprise ang mga katawhan kay grabe times 3 ang development sa ato ang syudad sa Tagum from municipality to the cityhood. Mm-mm. So instrumental po si Engineer Coquilla because Which Mayor is true. Uy before created a task force on school building construction. Oo. So kanang magugpo pilot Central Elementary School nga 3-story building niya, instrumental si Engineer Coquilla niya. Wow. Kaya ako ang namahimong gi-entrust ni Mayor before nga mamahimong executive officer sa task force on school building construction. Second, nag-create si Mayor og task force on drainage system. So sunod nag-create na pod og another task force on underground cabling facility. So cable, ang mga cable na Karang nakaroon sa taas. supposedly the design was that naka-trenching na siya, naka-underground ng cabling. Wadi nakakita og mga Nagbitay pa. bitay-bitay. Pero tanaw na to, very expensive man day. Tinuod. So dili kaya
at that time. So, and all the rest, atong murag comparable to local public transport route plan today or now, Mm-mm. kaniadto o ang other infra development sa siyudad Yes. sa Tagum. So dito na nagsunod-sunod ang development sa atong e-park, ang ato ang pag-transform sa na wala kayong ma-arrange, organize ang ato ang public cemetery. Before. Dito na karon na mm-mm. mahimo ng isa sa mga best practices of the Tinuod. local government. Mm-mm. Unya first time po nahitabo sa Tagum City nga nakadawat og was accorded as the cleanest and greenest city during my incumbency being the chairperson's Committee on Environment. Environment. Sa tungod sa ato ang bid book o bid submit sa Manila sa Department of Environment and Natural Resources, Mm-mm. ang ato ang gitawag og Ako Tagumeño Limpiado. Oo. That's the banner. The tagline na The to ato that tagline. time. So dito na to na-appreciate na in the local governance. So dito na ko mas nailahan sa katawhan. Oo. Not only being a civil engineer but a city councilor under partner in development sa atong Tinuod. Cons, as a counselor ba, unsay ka ng mga challenges nga na-encounter nimo sa sugod nimo? Kato mga first days pa nimo, mga first week nimo sa city councilor, na-experience ba kag ka ng wala challenges? kayo yung mga taas-taas nga mga gitawag og transition, mga challenges because I was used to be involved in politics before. Mm. Sa high school pa ko, na mahimo kong radio operator Oh. sa usa ka dako kayo nga political group KBL. KBL. Kilusang Bagong Lipunan Mm. before niya. Na-involve po, na-immerse po ko sa kanang KB, Kilusang Kabataan. Kabataan. Oo. Mm. So dili kayo bago sa kuha kaya Ang mga dagan, no? ang process for handling meetings, ang parliamentary procedure Mm-mm. na mo nang po na among gina-adapt during my time as Speaker of the Congress sa CIT sa Cebu. Yes, opo. Cons, sa pagiging counselor, sa pagiging public servants for almost 18 years, no? Sobra. More than- 18 years, sobra. Ato ta sa imong storya sa imong family, unsa ka as a father o pagiging servant? Unsa nimo paghati ang imong time, pagiging papa, pagiging husband, Oo. and ang Daghan- pagiging public servant? Daghan ang dili katuo sa life ni Engineer Coquilla. Kaya gitrain man gud ako akong mga anak nga maging independent, di ba? So wala mi katabang, Mm. may katabang. So si Engineer Coquilla maglaba, ako maglaba sa kung sinina until now. Mm. Ako magplansya. Ako magluto. Unsay akong gusto kay duha Amazing. amo ang kitchen. Oo. So ako ang magluto para sa akong pagkaon kay mahilig ko gulay. Mm. So mo na akong life. Onya mga children, they are trained at their early age nga maging independent. Yes. So fulfilled father, fulfilled na po mother, akong wife, fulfilled family man na si Engineer Coquilla kay human naman nag-graduate na silang tanan. Mm. Onya siyempre kung unsa pay nakita nato nga ma-provide nato sa ila, gina-provide na nato. Yes. Parang di man pod maayo siguro nga i-boost nato atong kagalingonan diha na. What is important is kung natay opportunity nga mo palit og lote, Mm-mm. atag saan nato sila lote. Wow. Natay opportunity nga naka-construct og apartment, natag saan po nato og apartment. So mo na nga ato ang ma-share. So what is important is sa life manggod. Nowadays, daghay problem, daghang kayong ma-encounter na to mga single mom, That's true. a broken family, Mhm. ma-encounter na to. So, kanisya, it's more about understanding between each other. Kaysa mo ang pag ako maestro, the time nga nagminyo, Mrs. Nako is na maestra. Yes. Pag humana mo kasal, akong gingnan, unsa may plano nimo sa atong finances? Mm. Doon na naka-vision ato Eh, siya after. nga. Mm. Ako maggunit. Siya. Okay. So, hatag ko special power of attorney siya mo collect sa ko ang sweldo. Sweldo. Monthly. Mm-mm.
Kabalo mo pila akong bulan, 2,700 pesos per month. 2,700. As a teacher. Oh. Siya po 2007. Siya na bahala. Later, after two months, Yes. siya nga, di naman kayo, lisod man kayo mag-budget. Mm-mm. Ikaw na lang. So ako i-share lang ha. Sige, Cons, go. In reality, ginan ako si Mrs. Nganin na lang. Ang imong sweldo, imo. Ah. Ang akong sweldo, ato tanan. So wala Grabe. di ko kahinumdum nga akong wife, dili man ni sa pag-ingon. Yes, tinuod. Ako lang nga, at least na share nato at nga di man pod maayo nga i-compare nga nakabunot sa pitaka akong wife bayad sa tuition sa mga bata. So si Wow. Engineer Juke Kilia ang ni sustain na niya na. Mm-mm. Until now nga napa Nagko- sila. Pero katong magminyo na marag atong kitanaw, pwede na mo mag-independent, Kamo di na, ba? oo. Kung itong wala pa maminyo, depende na ninyo kung ganahan ba mo, di ba? Yes, tinuod. So, na may mga ups and downs as a father. As a family. Sometimes, taas kay taog kabuton, di ba? Mm. But because of the limit of, siyempre siguro sa opportunity, Mm. o matuwa man po ng destiny. Tinuod. Tanaw na to, dili po gitawag og kaputon yun nato ang dili kaya Dili kaya jud. unya Mm. i-compromise nato ang other Tinuod. kay mamahimong mas matako tag utang kay experience man ta nga gi-entrust nato atong mga amigo mahulam sa atong mga property Mm-mm. ngana ba nya ang ending day wa siya kabayad kita na hinoy Kita na balik ni mo bayad. problema, oo. So ngana na ang story. So mo ni atong story as a father. Mm. So Ikaw, Cons, as a father, unsay imong maingon nga kanang this is the greatest lesson nga na-learn nako as a papa karon? ang mga tanaw na to kung i-trace back na to depende mo na sa level of satisfaction sa isa ka tao. Mm. Pag satisfied na ka sa imong life, mo feel na ka nga fulfilled naman ko, Yeah. di ba? Pero namo ko'y uban nga siyempre ang characteristic of a person kay man is insatiable, so dili jud ta masatisfied. Dili ta di ba? gusto pa jud tag more. Gusto pa jud ta more. Mm. Pero sa ko at this age, sa akong tanaw, wala naman ko'y gusto pa Ask for more. Mm-mm. improve sa akong life. At least, safe na, Secured ang family, secured mga na anak. ang family. Malam po na atong greatest contribution sa atong family. Ang pinaka-lessons nga nakuha nato nga ma-share nato sa Tagomenyo. 9 man gud mi sa family. Yes. 9 mi. Nakoy elder sister ug ako. Pero during the time pag tabang pag-manage sa families, Engineer Mm-mm. Coquilla mo ay nag-serve as the second father sa among family. Sa big family. Sa big family. Mm-mm. Mo na nga, grow up mi ana. Nay problema ang among igsuon isa, Mm-mm. murag kulang pagamay, finance man jud ang kasagaran. Tinuod mo jud questions. na kasagaran problema. Lalay jud na namo. Mm. Nami mga pag-umangkon nga feel na mo nga naglisod. Without any question, mo share jud mi. Yeah. Kung walay sakyanan, motor, tagaag motor. Pagtan-aw nga kinanglan og computer, tagaag computer. Mm-mm. So far of the 22 nako nga tulo akong anak minus so 19 nga mga pag-umangkon nako. Tan-aw nako murag wala dili mahimong professional. Mm. So ang family of Coquilla is a family of professionals. Wow. And Cons, asa Tagomenyo no, ano pag ma-proud pag ko nga dili lang ang pamilya ni Councilor Coquilla ang iyahang ni paskwela but na po kay mga scholars as you mentioned. Tinuod na, Katong nagstorya ta. kada sa ako ang engineering firm, Mm. every year nagakuha ko og scholar. Scholars. Pa-eskwela na ko full yun na dito magpuyo sa balay. Naay nagtrabaho din sa City Hall nga diha jud gikan sa balay. Yes. Mm. Nagtrabaho na siya sa City Hall.
Naapoy mga Tinuod. department heads dinhi sa Tagum. Heads, ha? Sa Tagum nga na marag under my tutelage. Tinuod na. As a counselor, niya ang first entry of work nila under my leadership. Na ay daghan. Daghan meaning it's more than 3. Oo. Nga na mga department heads dinhi sa Tagum. Daghan po ang nagtrabaho sa City Hall nga natabangan po nato. Pag mag-exit ko sa politics, ka na may slack time nga 3 years, ako yun na sila ipahiluna. Grabe. So, sa among pamilya, always yun ang banding. Nagani mga birthdays, tanan mi tawagay. Invited tanan, oo. So, napoy group ang amo ang family sa Coquilla Group na banding of all pamangkins. Ana sila. So, diya sila mag-share. Yes. So, that's my story. Grabe, no? Oo. Si Engineer dili lang family-oriented, dili lang naguna-huna sa iyang parente, but also patibod sa mga close friend niya o sa mga nakita kada mga kitaan og vision ni Cons mga marag potential ni nga mga tao. And karon Cons, ang among pangutana, what's next for Engineer Coquilla? So, daghang kayo ta og mga nakita nga mga bases ba, it's a tool for the local chief executive, the one that heads the local government din sa tuwa, nga mamahimong guiding post niya ba. Number 1 is kung achieve na nato to have that master drainage plan sa siyudad sa Tagum, Oo. maraglipay na tanan niya na. Tinuod. Kaya ano, atong i-institutionalize para guided ang who will be the next mayor, o yearly niya nga budgeting and what particular allocation nga iyahang trabahoon. Ana ba? Mo jud unta nang ideal. Yes. Sometimes political color dictates adunay mga dynamics on politics. Dain lain og Usay strategy. ang una-una manggod sa uban, adi na nako gamito ng master drainage plan nga gihimo sa sa past ingani nga committee administration. sa past administration kay mas ma-recognize sila as mga key movers ato, which is not supposedly. Diba? Manang dili yun mo asinso isa ka lugar. But here in Tagum, we are unique of all local governments whole Philippines. Na-share naman na nato being a regional officer, being a national auditor of national movement of young legislators. Yes. Before makita na nato mga success stories, best practices sa local government. Mas daghan yun og ang kuadri sa stock Tagum. of Mga progress. tawag og best practices ang City of Tagum. Tagum. So mo na nga di lang kayo gusto lahi mo guning local government. Pero sa ato sa Tagum City, we are proud to say nga ang dynamics, ang political maturity sa usa ka Tagumenyo taas. Nata sa taas nga level. Og taas pud kayo ang literacy rate sa Tagum. So that time 2004, it was my first engagement to talk nationally Oh. of all leaders, mayors, vice mayors, governors, whole Philippines. I presented to the whole country the best practices of Tagum Tagum City in terms of literacy program. Wow. That was my first national engagement. Ang sunod na ko nga first international engagement when I was given the opportunity to talk on the environmental program sa City of Tagum. Last year, December 5, if I'm not mistaken, dito sa Jakarta, Indonesia. Yes. So, atong i-share sa international community unsa ang mga story behind Sa progress City sa of Tagum. progress Yes. sa Tagum. Cons, nadunggan na mo ang imong life story, nadunggan na mo ang imong giagian na sa city councilor for 18 years kapin. Karon this time sa imuhang makahintag duha ka dekada kapin nga experience ug duha ka dekada kapin nga pagserbisyo sa katawang Tagumeños. Unsay imong masulti sa mga kaigsoon ng Tagumeños karon nga salig og nagpadayon og suporta sa imuha? Siyempre, kinantanan, as a family man, as a member of the community, as a leader, and ang ato yung vision is
number one, gusto na to ma-attain ang Tagum City to be a smart city. Wala natong gitanaw because we are now on the Internet of Things. Nisulod na si pervasive na kayo si AI. Onya ang nakita nato mga next step, next higher step, another leap of progress for Tagum City. Yes. Ang improvement of our transportation system kay kita. Traveler man punta. Ganahan kay tag Hulakaw. Travel naman nato ang Asian countries, other countries. Dito nato ma-compare si Philippines, si Tagum City to other countries. Yes. Layo kayo ta. So, kinanglan yun nato ma-modernize atong transportation system. Mamahimong smart city ang Tagum City. Ang master drainage plan instill para dili ma-waste, walay wastage of government funds. Nga naman, Yes. pag shotgun approach, meaning tira lang ka dito, butang ka drainage, nagbahaan, di mao, ni collapse, Balik po na ka diri. pod. Sayang ang kwarta sa gobyerno. Yes. Kung ma-define na jud ang unsa jud ang mga development, so ma-view na jud nato in the future. 3 years from now, what we expect in Tagum City. What's next in So Tagum? there was already an initial plan. I have the blueprint, the perspective of sa ato ang Tagum City to be ang infrastructure tourism dinhi na sa Tagum City. Destination sa Tagum. Ang medical tourism dinhi na siyudad sa Tagum. Wow. Kay Pagkanindot. kita nimo ang surge of mga hospitals. O ang to be a smart city dinhi na pud sa Tagum. So we gi-launch naman nato last week Kanindot. ang first node sa anang public Wi-Fi, and then naapoy certain applications develop karon para right in your fingertips maka-access ka of all the services sa Tagum City. Wow. No need for you to go to the city. City Hall. Mag-istorya na lang mo remotely, virtual, ay mga services ihatag dayon sa inyo. That's Pagkanindot. how Tagum will deliver its public services. Pagkanindot, Cons. Cons, mensahe para sa atong mga kaigsoon ng Tagumeños. Okay, na-miss out na to, no? Murag na overwhelmed si Engineer Coquilla Yes. for that opportunity. Excited kaayo sa mga future project. Siyempre, ang ato ang hangyo sa mga Tagumeño, tungod kay ang banner program of Tagum City is Tagumeño is talentado. Tagumeño should be disiplinado. Tagumeño, ang kabibo, kalinaw. So, it's on us to contribute to Tagum City nga mamahimong limpyado, disiplinado, o nakita nato nga mas atong hangyo sa katawhan nga tabang ta to be partner of the development. So, we should be proud to be a Tagumeño. Cons, salamat. Daghan kayong salamat. Daghan mig natunan. Daghan mig lesson nga na-learn gikan sa imuha. That's a long conversation, no? Murag ka ng short rato. Short rato. Wala pa. Pero daghan kay mig naton especially sa imong life, sa imong experience. And this time, Cons, pasi na kay gusto i-greet, shout out dira family, sa office nimo, pwede ra kayo. Ay, ako lang, pagpasalamat today. This month is a month of December. A month of December is we will be again reviewing January up to December. Kita nato unsa pa ang mga ways forward. Pwede natong mapaabot, no, nga serbisyo sa atong katawan. Dili man ninyo permanente makita si Engineer Coquilla in your community, sa inyong mga porok, apan nakita nato busy kayo si Engineer Coquilla. So diri lang function lang nato on attending meetings and every mga demand of work din sa City Hall. Kulang ang 24 hours. Kulang 24 hours to serve True. Tagumeño. What is important is we should have a focus on shifting Tagum to be a more progressive Tagum in the future. Tino. Daghang salamat once again, Councilor Engineer Coquilla. But this time, pasalamatan ba ako mga sponsors. Daghang kayong salamat, Oculus for my eyeglasses, Apex for my teeth, and of course, Doc Tauho,
sa ako ang skin. Thank you so much. Og dirira nahuman na jud ang atong conversation. Gusto pa jud ako makigistorya sa imo cons pero On the next, next jud o na pa'y opportunity, abangan we na mo can na share. tinuod na. Mga motivational quotes na ito, paabot sa mga Kana, hulaton na mo na. Diri lang gyapon inyong paboritong programa matag Biyernes sa gabi, ang Tagum Talks with Kent Ikalina. Menyosang bida dito, lahat ng storya ay kwento mo. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo.